9 years me, pero gabuwag pa man gani. Kamo pa ka ha? Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Bitter kay ang title no. Kinsa may di bitter anang gihatag nimo sa babaye ang tanan-tanan, pero kuwang pagyud ay. Our story started when we were high school. Silingan ming duha. Call me Marvin. 26 years old na ko karon. Crush na jud ni na akong bayhana ever since. And her name is Ria. Guwapa, cute, basta murag naa na niya tanang pangitao nimo sa babae. I didn't have the chance to tell her that I like her kay naa siya'y uyab. They've been together for 2 years na. Although crush kay nako siya, I did not give up on the possibility nga one day mailog ra nako siya sa iyang uyab. They seem very happy. First love to niya ang guy. Itago lang nato sa pangalan nga Phil. Kung imo silang tan-awon, murag imposible kayo nga magbuwag pa sila. Until one day, I've learned nga si Phil mularga na di ay og USA kay kwaon daw siya siyang parents kay adto pa eskwelahon. And eventually, nagbulag yun sila because walay guarantee nga si Phil mobalik pag Pilipinas. I saw what Phil did to her. Sakit kaya sa kong part nga makita si Ria nga almost everyday magsigig hilak. Mura gusto na nga magpakamatay. Everyday magsigig kuyog sa mga barkada niya kay mag-inom. That's why I've decided nga ako siyang istoryahon. Not to court her pero just talk to her and let her feel nga she's not alone. That I'm here for her. Fiesta to sa mua. She was drunk. And it gave me the opportunity to talk to her. Ako siyang gipangutana kung okay ra ba siya. Itubag siya, no, it's just him. Only him. Si Phil Ray ako wanay lain. Mitubag ko niya, nga Ria, nakasabot kay ko sa imong na feel ron. But hey, look on your surroundings Napa imong family, your friends, naami tanan for you. Be strong. Eventually malampasan ra na nimo. She looked at me in my eyes, and all of a sudden, nikalit lang siya kiss na ko. I did not see that coming, pero ako'y nabuhat. She's the girl nga dugay na nakong gipangandoy. I was weakened. I did not have the courage to tell her to stop it. Nitindog siya niya akong gidala sa balay nila. Wala man sad noy tao kaya mga tao busy sa fiesta. Nisulod mi siyang kwarto. We continued kissing as if uyab me. And yes, nahitabo na mo atong gabi una. Guilty kay ko nga nigawa siyang kwarto. Phil was a friend of mine. And Ria is not even mine. Pero instead nga pugngan ako siya, ako siyang gipatulan. I thought wala na ko'y face nga ikatubang niya, but a week after sa nahitabo, nagkakita mi sa eskina while padong may eskwelahan. Ako siyang giduol, ako siyang giingnan. Nga Ria, about what happened, I'm very sorry. That was my fault. Mitubag siya, no, it's okay. Gusto kain ato ta pirme. Gibiyaan naman jud ko ni Phil. I think okay ra siguro nga buhato nato to. Mitubag ko, nga Ria, to be very honest with you, dugay na kaayo tikang crush. Wala lang jud ko nahatagan og chance to let you know about what I feel for you, cause I know love kaayo nimo si Phil. Mitubag si Ria nga, yes, love kaayo nako siya. It's just him. No one can replace him in my heart. We can continue what we are doing. We don't have to be lovers. Wala ko nitingog pero in my mind, I knew that was an opportunity nga makuha siya. Nga ma-in love pud siya nako. Naanay sige nga mahitabo namo. Almost every week na adjay mahitabo namo.
Until one day nga nagplan mi nga naa na sad may buhaton, nagplano ko nga pamapdusan siya. Desperado na kaayo ko. Dili ko kontento nga iyaharang lawas ang makuha. Gusto na ko iyahang heart sad. And so I did. Ako siyang gihubog gamay and wala siya kahibawo nga akong gituyo og pasulod. After 2 months na inanuktok sa balay. Giablihan sa kong mama and I saw Ria crying. I asked her why and she told me nga buntis na di ay siya. She blamed me for it. It was not part of our plan, not on our rule. Sa tunod anay lang happy kay ko ato. At last makuha na gyud siya. Slowly and slowly with the care and effort niya akong gipakita, gihatag na ko halos tanan. Even more siguro with what Phil could give her. I offered her my love, time, soul, and my loyalty. Na-feel na ko nga na-love na pod ko niya. Then ang anak siya. A girl. Pangalanan na mo siya Sheena. She was everything for us. And then we also decided nga magpakasal na. Nagkadugay among relationship, mas nagka-love na mo ang usagusa. Nag-celebrate na pod mi sa among ika-9 years na among anniversary. I thought no one could break us na. Not even Phil. Until one day, mayon si Ria nga, I get a message from Phil nga is going home in the Philippines. He wants to talk to me. Mitubag ko, nga? Kaya nga naman, you guys are over. I don't see the point nga nung makikistorya pa kaniya. Mitubag si Ria, it's okay. I promise mag-istorya rami. We just had to clarify some things. I was hesitant. I was afraid nga basin mabawi siya gikan ako. Pag-uli niya paggabi after they met, she was crying. She did not tell me why. She just went to our room and cried. After how many days, nagsige na mi og away. Nausab gid siya. Nakafeel ko nga lahi ra kaayo siya nako. Until one day, miingon si Ria sa kuha while nagilak, nga I'm breaking up with you. I'm sorry. I thought nakalimtan na nako siya. I thought okay na ko. Nga dawat na nako. But I was wrong. It's still him. I'm sorry. I'm very, very sorry. Nakahilak na sad ko miingon, nga batian na baboy. 9 years na atay anak. Unsa pa man akong buhaton para pilion ko nimo. Nagkuwang ba ko? I gave up almost everything for you. Wako ni dayon og adtog Manila for my scholarship in basketball, even if I know it was important for me. Because I didn't want to do what Phil did to you. That my love is different from him. Nga dili ti kabiyaan. Kay mas importante ka na ako. Itubag siya. That's the point. Your love is different siya ha. I don't love you as much as I love him. I'm sorry if ako imong gipili. But this time I also just want to make a choice. And that's to be happy. And it's with him. Not with you. Itubag ko nga, no. Love kaayo ti Ria. You and Sheena. You and our daughter is my world. I will die if mawala mong duha na ako. Mitubag siya. I'm sorry. I have to do this. Di ba ikaw man gatudlo na ako to be strong? Right now, I will be strong and akong panindigan akong desisyon. I'm sorry. I hope nga makita nimo ang babae nga para yun nimo. Iya akong gibiyaan. Hasta mong anak siya ang gipili nga kuyugan. Niadto sila og Amerika, kuyog ni Phil. I was alone. I just wanted everything to end. I attempted killing myself. Gidala ko sa ospital. Well, na-admit ko, dito na ako na-realize nga inani gyud siguro ang life no.
Kung kinsa tong nagpalipay nimo og maayo, mao gyud ay pud tong magpasakit pud og grabe nimo. Ana pa tong salida nga Barcelona sa Kathniel, mahirap mahalin ang taong hindi pa tapos magmahal ng iba. Higo bitaw na ako ato ba? I'm still trying to understand nganong inani akong story. Nganong gibiyaan ko niya. Nganong dili man kami ang nagkadayan. I don't know. I hope this story will give a lesson sa tanang mga tao nga it's never wrong to love someone. Binilang yun ninyo o gamay imong self. You really don't know how your story will end. I know part pa lang ni sa kong story and I hope nga naapay moabot ng babae nga mo love gyud nako. I promise to that girl nga I will love her unconditionally. Og dili na ko siya biyaan no matter what. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Marvin. Usayod sa pinakasakit kay kanang dili ka pilion. Dili ka pilion sa tawong gihigugma nimo kayo. Sa tawong imo nang gihatag o gibuhat ang tanan. Pero wala gyapon ka pilia. Pero then again, siguro dili jud kamo para sa sagusa. Mabot ra ang tao nga pilion ka no matter what. Og karon ladies and guys, ako sa among ipang shoutout og basahon ang inyuhang mga comments ha. Hi kang Angel Electores, isang malaking sana all na sa Dani. Ikan din siya sa confession nga 12 rounds of churba nga makaliki nga love story. Kaya ninyong 12 rounds. Sana all. Rosel Montenegro, gikilig ko sa story, makasana all jud. Ingon si Clavel Jalid, sana all. Ingon si Mitchell Dumaog nga maka-heart-heart man sad ang mata nako ani ba? Jean Morningstar, hi. Hazel Keith Francisco. Sana all pero dili tanan nag-hi ingani ang dating uban board lang. Ha. Anyway, ganahan ko if si Bay gamay ang mo sa story kay klaro kay ting hi. Keep safe bye and God bless always. Salamat kayo ni Izzy May Aba, hi. Ollie Rose Arellano naminaw gyud gyud after sa live nimo sa Facebook by listening from Misamis Oriental. I'm your number 1 fan po. Hi, salamat. Mary Ann Mendez, hi, bay gamay makamingaw imong tingog na story. Sana all makatsurva og 12 rounds. Bitaw sa. Marjorie Tanyo, baka naman dyan. Hi, reply pod. Hi. Michelle Perez, hi to you. Salamat sa mohang pag-comment. RV Joy Tulod, maabot ra jud na sa taknang panahon bay gamay. Pailop sa ta gamay mga single. Ana jud na ay right time ang tanan. Jerel Castillo, kanay soy, sana all na ay mag-hi. Makatawa ko sa 12 rounds ba yoy? Nga naman, di kaya sa. Ana may gentle yan, when kaya jud. Regine Rose ma, mo reply na ba ko? Daghan-daghan ra ba ang gahay? Ha. Shout out here in Manila. Hi, Regine Rose ma, salamat. Perte mag 12 rounds, hype kayo. Claire Dupal ko, lisod yan ni 2 rounds ha? 12 rounds pa ka ha? Roby Sayon, kanais paminawon sa soft laughter ni Mubay. Salamat. Regine Casalaw. What a nice story. Mary Grace Aba. Wow, Sander sana all. Napakahana karon ka replyan na lang nako ning sigyoghay. Shout out ko nindot og boses by gamay from Hong Kong. Salamat kaayo bitaw sa. Wala gyud ta kabalo kung kanus mo abot ang tawo nga para sa tua. Pwede nga naka-istorya lang nimo kalit. Pwedeng nag-hi lang nimo. Di ba? I mean, forever sana all. Aida Lapura Mayol, sana all pag-hi na please. When kaya Mary Rose Valencia, salamat. Charissa Bravo, Judith Ilandag, shout out to you. Arroyo Edna Jean og si Judith Ilandag. Hi! Salamat kayo sa mga nag-comment sa tuanga. Salamat kayo sa mga nag-comment, nag-react, nagtanaw sa mga videos dito sa YouTube, especially sa mga dili mag-skip og ads. Salamat kaayo ninyong tanan. Alright, handa sa sunod, higayon na lang ang confession. Siyempre, diari lang sa tong YouTube channel
Ako si Bay Gamay mo ingon. Ug daghang salamat ug amping mo kanunay. Love tamong tanan.